Dulan 400 katawo ang nawad-an sa ilang Pinoy-anan, human kini maabo sa pag-ulbo sa dakong sunog sa Purok Sambag, Sitio Laray sa Barangay San Roque, sa Dakbayan sa Talisay kagabi. Sa adlawng Lunes, Pebrero 6, 2023, miulbo ang sunog nga giisa sa third alarm nga daling girespondehan sa kabomberohan. Apan naabtan pa og kapin sa oras ang pakigkombate sa kabomberohan sa kayo sa wa pa kini hingpit nga mapaong alas 11:50. Si Yolanda Dongines tag-iya sa Chorizohan kung asa nagsugod ang dakong sunog, emosyonal nga misaysay sa iyang kasinatian atol sa sunog. Kani siya, Chorizohan isang akon anak nga si Rona Dongines. Ang sa itaas akon mga anak ug apo ang gapuyo ug ako pagkakita nila. Nahibulong naman sila nga daw na ni Maho, mo to naggawa. Ang nakakita pa nga nasunog diri, ang taga diha nga taos ang anak ko nga isa. Paggawas niya, kuan na sa ibabaw, mo to daw naratol na tanan ba, wala na gid sing naka huna-huna pa kun makakuha kun unsa, wala gyud. Kami wala gyud mi maski chinilas wa mi dala. Wala hubas gid mi. Wala mo nadalang gamit. Wala gyud, mi gamay, wala gyud. Samtang sila Lane Lariosa, nga giingong maoy una nga nakabantay sa sunog kagabi, miasoy usab sa iyang kasinatian. Unsa man imong nakita, ma'am? Kayo na dyan siya. Dako na kayo. Dako na kayo. Naasa man dapit. Taas na. Diri nga balay. Kanina balay. Kanan, wala na ko gignan. Tanan, Singgit na lang silingan. ko. Oh. Singgit na ko, gikan diri. Singgit na ko, padung na dito. Dagan ako. Mato nang gawa sa mga tao. Rundog man yun. Di naman matabang. Kaya makuhaan sa mga tubig. Di naman matabang lagi, ma'am. Abo, mga nauli nga kahoy, ug mga sin na lang ang nahabilin sa mga panimalay sa Purok Sambag, dayong buntag human sa sunog. Tungod sa kapaspas sa panghitabo, halos walay nasalbar nga gamit sa panimalay ang mga nasunugan. Si Clarissa Sultan, usa ka negosyante, ning desisyon na lang nga ipanghatag ang mga karne ug chorizo nga nahibilin sa iyang naugdaw nga chorizohan sa iyang kasilinganan. Mikalitra siya sunog, ma'am. Diyon niya. Gikan mi nag-deliver. Pag-abot na mo, na ugda na kusog na kayong kayo. Wala may damit ninyo, ma'am. Hindi ko kakanan, kaya nag-stock naman yun. Napamistock diya sa atbang chorizo. Puro tanan. Puro kita na. Wala may naisalbar pa Wala Jud, tapos lawas, wala. Diretso rami lakaw, kay kusog naman kayong kayo. Kaya yatag sa mga silingan, may nang masudaan ba. Sumala ni Fire Officer 1 Jason Balabag, duty investigator sa Talisay City Fire Station, nga di muminos sa 93 ka pamilya ug 76 ka panimalay ang naamong sa maong sunog. Duha ang naangol, apil na ang 4 anyos nga bata, ug dunasay na kuryentehan human na ning kamot sa pagsalbar sa mga butang sa ilang pamilya gikan sa sunog. As of 12:30 midnight dito ko sa barangay, ang number of families affected 91 and affected individual 394 and total households nga nasunog 76. Atay injured is gamay lang na sunog ang paa, napaso, bata pa, Atina Dongines, 4 years old og duha ka nakurintihan pero dili ra grabe og usa ka guard sa Petron nga napaso sa so bali upat tanan. Gatusan ka mga pamilya na ang napahiluna sa mga modular tents sa evacuation area sa covered court sa Barangay San Roque, usa na niini ang pamilya ni Carl Roncesvalles. Kumusta inyo hang magbuyo diri sa concert relocation area ninyo, sir? Okay raman na atiman sa migtarong ba. Ngayon ako ginabang sa kanang maluluyon diya naot nga makahatag namo og kanang kuan. So may lang hinabang. O dagan salamat kung makahatag namo. Samtang gipasalig sa pangu sa City Social Welfare Development Office sa Talisay nga si Filipa Solana nga mohatag og libreng pamahaw, paniudto ug panihapon hangtod Biyernes ang local government sa mga nasunugan. Pagkakaroon na naman sila sa ato ang evacuation center diri sa San Roque Gym. So kita mag-provide sa ilang pagkaon starting karong paniudto until Friday sa ilang pamahaw. And then hopefully by Friday ma-release na nato ang ilang financial assistance para sa tanan affected families. Pila din yung financial assistance mo? Sa totally damaged house owner, 15,000 anya ang katong sharer on renter lahi po ilang amount and then ang partially
Oh, 5,000. Dugang panisulana, adunay ihatag nga monetary assistance ang Talisay City Government sa mga biktima sa sunog sa Barangay San Roque. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.